Subay ning unang adlaw sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, sama na lang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo atong sayran ang sitwasyon karon sa usa sa mga dakong tunghaan. Ug live nanuka diha sa City Central School si Alan Domingo. Lan? Yes, maayong buntag ug may buntag usab sa atong mga kapuso. Welcome back to school. Karong adlaw balik eskwela na mga higala. And nako karon diri manukan sa Cebu City Central School ang usa sa dakong eskwelahan sa sentrong bahin sa Dakbayan. Diri mga orasa mao pa lang gyud pagpahigayon silahang programa. At the same time karong buwan na kay buwan ng wika, gisaulog sa nila ang buwan ng wika. So dunay hamubong programa, tula, kanta, uban pang mga presentasyon. Ako na hinabig ganina ang principal din si Ma'am Nancy Manggilimutan niyang hulagway nga dunay mukapin sa 3,000 ka mga estudyante ang ilahang population. But still counting, kay padayon pa man ang ilahang enrollment hangtod karon. Ila lang pahinumdom sa mga ginikanan nga pwede pa mohatod sa ilahang mga tinun-an sulod sa usa ka semana, especially sa mga kindergarten. Upon after that, ilan ang itambagan nga dili na, dito na lang sila sa gawas maghuwat. Samtang sa kinadibukan, hapsay o palinahon ra ang opening sa klase. Matod pa sa kapulisan, gipaniguro nila ang seguridad sa mga tinunan. Doon ay mga polis o mga barangay tanod ang nakasecure sa school perimeter. Muna karon ang latest gikan diri sa Cebu City Central School. Balik sa imo diha, May. Daghang salamat, Alan Domingo.